आपको यह कहने सिस्टर जेनेलिसा पिदर अतर गांव बात साहब तो उसका तो लेकिन गंदर सुनिया आकर यह तो सिद्धांति सही मियो बजा नहीं मोशियां प्रेसिडेंट सही मियो चैप्टर्स या दिल्ली कैथेड्रल चैप्टर सोसाब समाज का दिल्ली बाबा गरा तो पक्तों तलाकी मन का बुमाए कबाये सतो पक्तों सिंबा कैथोलिको वेलकम ना कहीं मतक मतक बिरनेस ना तो नाउ दे बाइबल स्टडी इन्हें वो कहते हैं तो दिल्ली कैथेड्रल Dias Katedral atau Bible Study di Malang dan Berduin di Dalibu Satu mengadvisor berdana bermusul berkata Rosal Bata Galasiti yang ratu seras nubi Tegepi Ya, kesabtangan kumen gibali atau Bible Study dan Tuhan itu sa Tinago Sa Sin Bincin de Paul Sa paroknya di Wasai Paris di Paroknya sa Wasai Paris di Padre Coco Tegaku kesabtangan atau dito Gibagayo ng Bible Seminar or Bible Study Pero pata Berkules na tay katikisim kakitawala ni Dr. Dino Dising mata Berkules alas City ngatus alas otso Dias Katedral at Solokyon niya dili babag na to isip babae na kay natalang giwin ka man at ang iksor Genelisa Piedad o sa na isa na presidente sa inyo chapters o niya kasamtangan o sab siya nga nasa midya o sab Bija, nah sabda sa Department of Education. So, mana ngadili bapa ngatung pagpagalagat isip na pitunyagan kay Las Gracias Tres Petitipi nga kinangan katungdanan nga to nga mga lagat simbahan. Mana Sister Genelisa Piedad atong kaoban niya mamahayag ni siya ako na ihatag karon kay talagsaon kay ni siya nga mwande kay busy kayo niya niyan niya sa kagapon kay ikasikwinta ka tuwing sa DXDD niya related ba siya sa media o sa niya related sa Catholic Pedevenders niya nitambong sa kagapon niya ito pa muslan kay laksa na itong iksuon ka na itong makita o makauban ato niya taga ano pamahayag kay sayot na nga ang patulungan alang mas tanan babae mga kaglaki mga ginaga kung naata si Lord kinahanglan naata si Lord magtinunod na kaya itong mga pigsunan nga magpustante ka was tinunod ng tinunod lupit na muna nga kong ihatag ni Sister Genelisa Piedad alang sa iyang pamahayag or pag papaambit alang sa itong pagto Sister may hapon na kang Sister Genelisa Piedad. Bueno, mayong hapon kanimo diha Brad Mario de Buras. Sa akong pagsugod, sugdan kinin ako sa balaan nga ko, sa pagsampit sa Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Ang Holy Trinidad, ang Holy Trinity. Mayong hapon kanatong tanan sa mga naminaw dinhi sa public mall sa Ozamiz. Dili nang kay kini ang akong pinakauna nga nag-istorya dili sa public mall kundi dili sa makadaga ng higayon. Ilabi na ang panahon pa sa akong pagka-estudyante sa Ozamiz University o sa pagkakaroon estudyante ra gihapon. Kaya wala pa na humang sa pag-eskwela sa doctoral degree. So, ako ang pagyukbo sa station manager sa DXDD station nga nagsaulog kagahapong adlaw sa ikasinwintang anibersaryo kon 50th anniversary golden years ang DXDD station radio television ang ato ang amua nga aptikon o suportado kayo nga station manager walay lain si Archbishop Martinez Humuad ang among CEO Reverend Father Darren Rosales, mga kaubanan ako nga accredited announcer sa CMN Catholic Media Network, ang DXDD, AM/FM, as well as television members sa kabisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. O sa mga kaubanan ako sa CFD, din sa Ozamiz City Chapter, o sa mga nagkadiya nga chapter, nga naglangkog sa Luzon, Visayas, o Mindanao, o niya ang amuha ding CFD chapter sa Tukuran, sa Buanga del Sur, kay kasamtangan nga ato ako naka-residente ko nakabase sa Tukuran, sa Buanga del Sur, because I am also a professional teacher under Department of Education. Okay, kung yung mga higala, ang ako pagyukusap sa ato ang mga kaparian,
o mga kamadrihan, mga religious na mga kaigsuunan na anaa sa simbahang katoliko. Mga kaigsuunan na anaa din sa public mall na naminaw, mga tricycle driver, mga tigpatigayon sa nagadayang mga mall. Dagan salamat sa inyong pag-anyo, pagtampong sa inyong pagpaminaw, mga igsuunan mo sa kahanginan, sa nagsunod sa Facebook Live, sa radio, as well as in the television. So, kining apostolado sa CFD na mukna kini. Kaniadto pang mga nanglabay nga mga katuigan, dugay na daghan ang mga santos nga nagpapamartir tungod sa balaan nga pagtulunan. Ang akong ikasulti, kung ako mo dili ko maka-uniform, malaan jud ko og estudyante. Kay ako mga estudyante, murag classmate ra nako. Maski babaye o lalaki, mabatan-on o matigulang, obligado ta nga mo tuon sa pagtulunan sa simbahan. Obligado ta nga mo asikaso sa ako ang espirituhanong bahin sa kinabuhi. Kay gani, nakasulat sa Mateo Kapitulo 20, versikulo 28 nga, ayaw kahadloki ang makapatay sa lawas, kundi rin kahadloki ang makamatay sa kalag. So therefore, kailangan ta nga mo take good care sa atong soul sa kalag. Ugunya, dili na itong isalibay ang kanang ato ang pagsuo. Ang reliyuso na itong pag-intervene, ang reliyuso na itong pagpuyo din sa kalibutan. Kaya kung naamang tayo trabaho, kung saan ato, ato ang ikabisihan, aduna lagi panahon nga makasirbisyo ta sa Ginoo. Ako kung sa manjit ko kabisi sa kong kinabuhi, hangtod karon wala na lang yung taas tungod sa kabisi. So, akong pamatulan ng simbang katoliko, duga nga pamahayag sa itong isuan nga si Bradani, ang kaganina din sa atubangan, na ang pagpamatuod ng simbang katoliko mo ay tinuod nga simbahan nga gitukod ni Hesus Kristo. Kay kami nga mga CFD, among gitamdan, aduna kami santos, si Saint Cyril of Alexandria, ang patron sa mga Catholic faith defenders, nagpaka-martyr diha sa pagprotekta, pagdepensa sa balaan ng simbahan ng mga One Holy Catholic and Apostolic Church. Kaya nakasulat sa Judas Kapitulo 1, versikulo 3, panalipni ninyo ang pagtuo, nagitungo diha ubos sa mga santos. Tungod kaya ang simbahan katoliko, mukna man, gikan sa balaan na nagtukod, aduna usay mga bunga ng mga balaan, aduna yung mga santos na naproduce sa simbahan. O kita, naatay chance na may mong santos. Ang uban, I want to become a lawyer, I want to become a doctor, a journalist, a teacher. Nga nang dili man ta ang ambisyon na mahimong santos. Naatay katungod ng mga ambisyon na na. Ubos sa pagsakripisyo, pagsunod sa pagtulunan, sa tinuod na simbahan. Ganit, ani atong Biyernes, dito pa ko sa eskwelaan, doon ay devoted ka SDA nga maestro, kauban ako. Tungod kay atong Biyernes, February 14, fiesta ni Saint Valentine. Pero tingin ko, Happy Valentine's Day. Ako, maski wala ko ng kadawat o punsa nga gula kong chocolate, at least nakasimba ko ng kadawat sa balang lawas sa dugo ni Kristo. Dito nagsugod ang amuang debate nga almost 2 hours. Kahit bisan unsa nga pagtulunan sa simbahan, giatake sa usa ka maestro nga devoted sa Seventh-day Adventist. So therefore, I must to defend the One Holy Catholic and Apostolic Church at all costs. Kay parte sa atong pagkabinunyagan, ang pagwali o ang pagdipinsa sa matuod nga pagtulunan. Daghan kayo nga moingon, maski ang mga kaubanan ng mga magtutudlo sa eskwelahan, moingon, Ma'am Piedad, wa'n siya'y reliyon na makaluwas. So therefore, gitubag na ko siya punto for punto, sir, kung wala'y reliyon na makaluwas, ayaw na lang simba, wala'y puno sa imong pagbalik-balik o simbahan, pagtuon sa unsa na imong gitunan, na related sa simbahan. Obstruction of justice, maingon na, tungod kay adunay simbahan na makaluwas. Nanong makaluwas ang maong simbahan? Tungod kay ang pagtulunan instituted by Christ, gikan ni Ginoong Hesus Kristo. Akong ginaingon nga, sakto tong ginaingon ni Brad ganina, nga dili katungdanan sa usang katawang nga magtukod o reliyon kay katungdanan kini sa Dios. Of course, katungdanan sa Ginoo ang pagtukod o reliyon, dili katungdanan sa usang katawang. Gani akong balikod, based in the Bible as well as in the reference books, sa history, mabasa, mapamatudan, na ang simbahan katoliko, tinuod na simbahan tinuod ni Ginoong Hesus Kristo. Ako, ning eskwila lang ako, under ko sa College of Business and Management sa Misamis University when I was graduated in year 2010. Naa sa libro nga among gigamit, Law of Partnership and Private Corporation by Hector S. De Leon, states that the Roman Catholic Church is not duly registered by Securities and Exchange Commission because it is duly represented by a juridical person.
Wala dyan Roman Catholic Church na nanista sa Securities and Exchange Commission. Masipag inyo ng subayon nito. I-research ninyo, nag-asa mo lapit sa Google, mato mo mismo sa opisina sa Securities and Exchange Commission. Because it's duly represented by a juridical person, meaning to say, there is an absent of that person na founder. Dili man dyan siya makita. Kaysa sec, naa dito ang ngalan sa organization o religion, founder, kanusa, o asa gitukod. The only church na dili makita is ang simbahang katoliko. Kaya nga no, si Kristo ang naghimo, kadugay rin ang Securities and Exchange Commission, kadugay rin ang nasa Pilipinas. Siya mismo ang nagtukod. Unya, mga nagkariya ng mga denominasyon, makita na dito na ay listahan, dili na ikalimot. By its origin, by the references, maski kami makapamatuod mi nga unang Santo Papa sa simbahang katoliko, sa San Pedro, hangtod karon ni Pope Francis, makapamatuod mi anak. There is a succession among the leaders who man the church nga gitagaan sa otoridad ni Ginoong Jesucristo. O akong pamatuodan din hi karon nga ang simbahan katoliko maoy simbahan nga gitugo ni Ginoong Jesucristo base sa Biblia o sa mga referensya. E tinuod akong balikon sa Home chapter 8 verse 8 nga nagkanayon, read the history and see, basaha ang kasaysayan o tanawa. Kayo kilit ang base sa history? Ay, di unsa na ito pagkaibalo nga nakatakaroon din eh. Maski sa atong pamilya, di unsa na ito pagkaibalo nga itong lulo, sitang pulano, itong lula. Kung dilit ang base sa history. Omya, sa mga dusi ka mga apostoles na nagpuyog-puyog ni Kristo sa una, giginahanglan na gikan sa dusi ka mga apostoles ang pagpanudlo. Kaklaro ana ang simbang katoliko, tinuod na simbahan tinuod ni Kristo. Kaysa dusi ka mga apostoles, si San Pedro ang chief among the apostles. Siya ang unang Santo Papa sa simbahang katoliko. Gani, mabasa mo gina sa Biblia sa Matthew Kapitulo 16, versikulo 18 ngadto sa 20. Kung sa Latin pa it ego da po kiato is it superam petram, hindi po ka ako iklisyam yung et porta enteri, prevalibot at versus iya. Ikaw, Pedro, huwag ininig ba ito pagkatukurong ko ang ako iglesia, huwag maski ang ganghaan sa halis, dili makabuntod, dili makabuntod ni ini. Kung unsa ang imong gitugot sa yuta, kini itugot sa langit. Kung unsa ang imong gidili sa yuta, kini gidili usab sa langit. Kaya gitagaan sa otoridad, sa San Pedro, huwag mauna ang mga nangulo sa simbahan. Kunya, dili po mahimo nga ang Santo Papa mao'y mo pirma dito sa Securities and Exchange Commission. Kaya ang Santo Papa dili founder sa simbahang katoliko. Maulang ang gitagang otoridad nga mo dumala sa simbahan. Santo Papa, mga kardinal, mga kaobispuhan, o mga kaparian. And to the highest pontiff is the Pope, nga kanangkalong mag-isuo sa Santo Papa nga dunay nakabutang nga Vicarius Christi, in English, Substitute of Christ. Wala nang pasabot nga gipulihan na gyud ang pagkaginoo ni Ginoong Jesucristo kundi representante lang sa kalibutan. Og ang ako ang duga nga pamahayag, ako ibuntiag dinhi sa kahanginan kung unsa ang pagpanudlo sa Santa Iglesia sa simbahang Katoliko. Og mao kini. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga si Kristo sa dinhi pasiya sa kalibutan, nagtugod og usa ka iglesia aron mao'y mapadayon sa iyang buluhaton, sa pagtudlo, sa pagdumala, o pagbalaan sa iyang katawan, o nga kini, maina nato nga mahong Iglesia Katolika. O si Kristo, nagbutang diha sa iyang mga timaan. Sa upat katimaan, so adunay upat katimaan, One Holy Catholic and Apostolic Church. Usa, Santa, Katolika o Apostolika, aron kini maila ni atong mangita niini gikan ni atong mga pundok nga gitungod lamang og tawo. Ang Santa Iglesia mao ang makaidapon nga instrumento sa kaluwasan. O kinahanglan alang sa kaluwasan nga ang tawo mahidugtong niini. Kinahanglan alang sa kaluwasan mahidugtong kita sa balaan nga pagtulunan nga gibilin ni Ginoong Jesucristo. O katong nasayon nga Iglesia Katolika mao ang matuod nga iglesia nga gitugot ni Kristo. O gunya dili magpasakop ni ini o kaha katong iyang mga sakop nga dili magpabilin kaniya, dili maluwas. Tungod kay alam sa iyang mga sakop, kinahanglan ang ilang paglahukay hangtod sa katapusan. Kay kung dili masigpit pa ang paghukom nga imong sa Dios,
tungod kay sila nakadawat man sa mas daghang mga grasya. Adunay man nakadaiya nga mga pagsumpaki sa kahanginan, pagsumpaki dayalubo sa pagtuo. Ang uban nasayon na pero nagpabumulbumul kay dili upasakop sa tinuod nga simbahan. Tungod kay adunay debt of gratitude, dunay utang kabuton sa maong mundo. Ang uban libre ang mga anak pag-eskwela, so there is scholarship program. O ang uban usab, adunay nagkadaya nga benepisyo nga makuha niya ng maong simbahan. Gani, adunay usa ka pastor nga nasayon na siyang daan sa tinuod sa pagtuon sa kasaysayan, pero maglisod siya biya sa iyahang relihiyon. Tungod kay kumanto siya sa simbahan katoliko, dili naman siya, wala na may libre sa simbahan katoliko. Dili kay kananaang na ay mga pangbukat na compensation. Wala na lang sa simbahan katoliko. Dili pareha sa uban na aduna kayo yung mga kananaang compensation. Libre mo man ang kamuiskwila. Aduna kay binulan. Uga, ingon man, kananaang. Aduna kay madawat aside from sa imuhang pagkapastor. Pero dagang mga pastor nga nimbalik na sa simbahan katoliko. Sa original Greek, Ecclesia, which means is what God designed the church to be, a group of people. Kanan yung mingon, kumon kay natong madungog na mingon, walay reliyon na makaluwas. Ano kung taon na walay reliyon na makaluwas na pinaagi sa reliyon na kailataw Diyos, na kailataw Ginoo, kay pinaagi sa reliyon gitunlo nga dunay Diyos, dunay pulong sa Diyos. Kay walay reliyon, asa mo na ninyo makatunan? Ala mas daplin sa sapa, sa suba, sa dagat? No! There is a religion, an organization, holy being established by God. Munang, naay reliyon nga makaluwas, ug importante nga magpasakop kita niini. Ug dili ka katoliko, unsaon nimo pagdawat sa balaan nga lawas ug dugo ni Kristo, nga iyang isugo, muhata kini aron paghantom kanako. Ug dili ka katoliko, unsaon nimo pagdawat? Dili ka ka-attend sa balaan nga misa. Kadiin, namugna ang balaan nga lawas ug dugo ni Kristo, nga dili nato makita mga yanong mga tawo. Tungod kay adunay gitawag og transfiguration, kanang after na nga ang pari mo konsagrar sa maong pan o vino, sa hostia o sa vino. After ana inigbagting o katulo, it is already a body and a blood of Christ. Mauna siya gitawag og transfiguration. Sa Spanish, gitawag og iglesia. Sa Spanish, ang simbahan gitawag og iglesia. Pangutana, ikaw na ba nga ang usa ka pundok na dala sa ngala ni Kristo aron tinuod gayud nga kini? Iya ni Kristo. Ma'am, ang uban mo pang ako, ah, mas, ang iglesia ni Kristo tinuod mo na kay nasa Roma 16:16. Oh. Amo mga iglesia ni Kristo. Iglesia ni Kristo, mabasa bino sa Roma 16:16. Tinuod, mabasa. Pero inyo nang ang punon nga kamo. Iglesia ni Kristo was founded by Felix Manalo Isagon. Ganong Manalo Isagon? Tungod kay ang family name ni Felix is Isagon, ang Manalo, middle name na niya. Imo niya family name ang Manalo, tungod kay ang kahulugan, pagkamadaugon. O, oh, nanalo ka sa luto. You are a winner. Pero dili na sila diha. Nung dili yun higo nga magdala o ba, Iglesia ni Kristo, tinuod na ni Kristo. Kaya sa panahon nga naana diyan, sa Roma 16:16, kalayo ra ng 1914, Iglesia ni Kristo, gitukod ni Felix. Manalo Isagon, kalayo ra na. Naana ba sila itong mga sinaunang panahon? Gani ang Roman Catholic Church, founded by Jesus Christ, 33 Anno Domini in Palestine, long time ago. Yan, naana rin ang buwan. Naana rin sila anang ng mga panahon. Kanang sa Roma 16:16, na na-word na Iglesia ni Kristo, nag-refer ka na sa simbahang katoliko. Dili ang simbahan na tinukod ni Felix Manalo. Kung Felix Manalo Isagon, dili na siya, dili na mangangkun lang ta. Magkutlo-kutlo o nagkadaiyang bersikulo sa Biblia. Kaya ang usap ka pagpamahayag, wala ka na naglangkob sa kinatibukan. Kinahalan mo ba? Mubasa ka tanan ng introduction, body, and conclusion. Mao kinay kanunay na kung gitudlo sa kung mga estudyante sa senior high school. Na aduna introduction, body, and conclusion. Dili ka sa kinila nga linya. Di harap yung tataman? No. Kaya ang Biblia, sa ako na ginahingon sa akong kauban nga maestro nga devoted 70 Adventist, nga akong ikadibati na itong Biyernes, Valentine's Day. Ingon ko nga, sir, di ba nang eskwila ta o figure of speech? Kanang pag eskwila na to sa figure of speech, ma-apply na nato sa Biblia. Kaya dunay mga pagpasumbingay ang Biblia.
There is also a logic, not only nga literal ang pagsabot sa Biblia. Kaya ang Ginoo maalamon. Pero sa pagkamalamon sa Ginoo, ano na yung mga tao nga gitagaan niya o ang gitagaan niya sa maalam? Wisdom, diha sa pagpasabot, sa pagtudlo sa iyang pulong. Makapitawan sa ibang katoliko na ay Biblia, na ay oral tradition, na gisunod sa mga dusi ka mga apostoles. And there is also a magisterio na mao ginahiniusa nga pagsabot sa Santo Papa nga mao ay gisunod na sa mga kaparian o sa mga parokyano. Hiniusa nga pagsabot o pagtuon. Dili kay basta-basta lang ta nga self-interpretation. No! Dili na imuna nang minutan. Mao ni akong nasabtan sa mga nagkadaiya nga mga nagtukod sa simbahan, nagkadaiya nga mga relihiyon. Ah, mao kuno kay propeta sa Ellen G. White, adunay pananawon. Are you sure na katong nakita ni Ellen G. White? Mugna sa Ginoo, how authentic? Ning undergo ba mug study ang kwantoro nga pag-imbestiga nga tinuod gina siya ang iyang nakita? May mo kay propeta sa Ellen G. White? No! Ang simbahang katoliko, kung adunay mga milagro, dili na dihayayon iproklama na milagro gikan sa Ginoo. Kaya nga no, maski ang iyawa makamugna niya na para lang tuwan sa mga tao. I-undergo na o ganang pagtuwan sa simbahan, sa Santo Papa, sa Cardinal, sa Obispo, sa mga kaparian, sa mga scholar, at even scientist ka na mga specialist, kung unsa ka tinuod na mga milagro, wala ba ay panagpina ka mga katuigan, ay hanay proklama sa simbahan. Dili kay magpataka na lang kung unsa'y nakita, kung unsa'y nag-ando na dumog, may mo na nga milagro gikan sa Ginoo. Yes, tinuod ang Ginoo mo at ang milagro, matagad lang ang atong gininawa nga makamatangtan sa sayong kabuntagon. Pero sa kung unsa'ng milagro nga imuhang naman, ayaw na ipa. Ipasiatag na mo niya ang milagro na nadangguhan ako, nakita na ako, kung mura na dayo ka na naang. Kung sa'yo nakasunod nila nga, ipanginang mo. Tuni sana ipa-imbestiga sana kung sa'yo nakatinoon. Kay dagan karon, there is a deception na ay pagpanginad. Kay kung ang Ginoo, superpower, adunay gitawag na preternatural power na ang mga gahong nga naa sa kalibutan niligikan sa langit. Kay kung gikan sa langit, ang tawag na supernatural power. Preternatural power ang gahong nga naa diri sa kalibutan. Magbantay ta! Kay ngano? Mas dili makita ang sinaw sa adlaw ikumpara sa mga dautan nga naa sa kalibutan. We should be very careful. Muna, ako ang pamatudaan. Matod pa sa Pasugo, February 2002, page 13, ni Leopoldo L. Guevara. Na nagkanayon, isipin na lamang na sa panig pa lamang sa mga nagpakilalang protestante ay umaabot na sa 20,800 ang mga denominasyon. Modi monthly, September 1984. Muna siya nagipagawas nila. Daghan nga mga nakalain ng mga denominasyon. Wala ba muna curious? Perting daghanan ang atake sa sibang katoliko. Pananglitan, common sense lang ha. Kung ang mga nagkalaing relihiyon, nagtukod ang mga pundok, ano man nga inahamang tudluan ang inasakong may pakuntra ang sibang katoliko. Kung iya na sa Ginoo, tudluan ba na hindi mo may pakuntra ang naing tinuhan ang mismo bagyos ang sibang katoliko? Dili. Common sense. Nagpasabot lang nga dili na iya sa Ginoo. Kaya ang Ginoo dili pala away sa kadagan sa katoliko. Murag, kung sa mangga pa, dagan kayong bunga mo kay si Gihon o labay. Matod pa sa usa ka abogado nga nag-post sa Facebook na nagkanayon. Adunay duha ka mang managhigala. Ang usa, nagpunay og pangaway sa isa niya kahigalang buhutan. Nagpunay og panaway, pero giniyang higala nga buhutan. Still, they are friends, amigo gyapon sila. Wala siya nang hinabot, wala siya nang away. Kanunay gyapon siyang nakialayon o kung nakikrelasyon sa maong barkada. Pero ang maong niyang barkada, kanunay nanaway, kanunay nga nangatake. Pero siya, wala siya ning labay o bato, ning labay o pan. Mauna, ang tawag niya na, sa tao nga nagsigpang hilabot, kunyang gihilabdan, wala kayo nagsigpang hilabot, then you are pathetic. You are pathetic. Ano man natudluan man kay pakuntraan si Bang Katoliko? Gani, ningingon pa ko nga. Oh sir, sa inyo ang simbahan,
kay tinugdan sa Biblia. Wapo na sayo ng simbang ang Biblia, gikan sa simbang Katoliko. Nagmusta og inyo ang Biblia og ang una si Martin Luther, the father of Protestantism, the father of Protestant. Nga siya may nagpasimugda sa King James Version. King James Version ang may ginagamit sa mga Protestant churches. Kumplito, di. Kaya 66 books lang na. Nga nung ikuha ang 7 apocryphal books? Parang inyo man ang gikuha? Gikuha nila tungod kay mabuking sila sa ilang pagtulungan. Kay sopang sa ilang ipanudlong sa simbahan. Anong inyong gikuha nga? Apil man na. Apil man na sa pulong sa Ginoo. Kay hadlok kay may unang nagribilde sa simbang Katoliko. Kay ning sungag si Martin Luther. Kay doon na siya'y gusto nga walang tugunin sa Santo Papa, sa obispo, sa mga lideres sa simbahan. Unang nagpugna o ginunangan. Dili pa higo, gani o. Kung sa maning nakasulat sa pasuko. Klaro na 20,800 denomination. Nadugangan pag yun ni. Gani katong suking na kung sarili rin pa higo iskwilahan. Grabe kayo. Kung sanay ka na naang proudly to present na sila ko rin ang parehistro sa maong simbahan o relihiyon sa sin. Proudly representing kayo na tao raman. Wala man kayo katungod magtungod ang simbahan. Kaya na may simbahan na gitong gibili ng Ginoo. Kunya proudly pa kay proud pa kay ka nga ikaw mo ay nakaparehistro sa SEC, Securities and Exchange Commission. Nganong dili man ta open-minded na maminaw sa tinuod o mutong-mutoon sa unsay tinuod balaanon nga simbahan. Pasalamat kay na sa CFD. Kaming mga CFD ang among misyon. Mao ang pagdepensa sa simbang Katoliko. Pagtudlo sa doktrina, mga dugma sa simbahan. Kay kung wala may nga mga CFD, kung wala mo depensa sa simbahan, magtuo din ang tanan nga ang Roman Catholic Church na puno sa kasaypanan. Puro ginasayo kung magpanudlo na, wala sa Biblia, mugna-mugna na nila, oral. Kasi mugna-mugna. Kaya kung ang tanan na sulat pa sa Biblia, maski di po kalimutan, di pa igo. Sa kung sa'yo mga ipanudlo ni Kristo, muna ang simbang Katoliko na ay tradisyon, oral tradisyon, nga ipanunod, gikan pa sa mga dusi ka mga apostoles. Gani, dinon sila, dili mo mukaw mga santos. Kung sa muli na Biblia, yung gigamit pa si King James Version na nanay Juan Mateo Lucas. Kisa mo na si Juan Mateo Lucas? Si Pablo, kisa mo na sila? Mga santos mo na sila. Pwede mo mutong santos, di ayaw mo gamit sa Biblia. Kung sa mga yaw mo niya, wala Biblia, Biblia. Oh. Sa simbahan na mga santos na, santos na si Mateo, si Lucas, si Juan. Pero mo ay na ilang gigamit. Unya, mo ataki. Kuya wagod, mga takita na mo ay mga santos balaan na bunga sa simbahan. Nagikan pa sa dusi ka mga apostoles na nagsunod-sunod ni Kristo kaniya itong panahon. Sa panahon, diha sa pag diha sa pagwali. Pangota na, higo na ba na ang usa ka pundok ay dala sa ngalan ni Kristo aron tinuod gayon nga kiniiya ni Kristo? Ang tubag, dili higo ang ngalan sa pag-ila sa tinuod. Si Kristo nang pasidaan na dunay daghan na magdala sa iyang ngalan aron pagpasalaag sa katauhan. Matod pa sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 4, ngadto sa 5 nga nagkanayon, pagbantay ka mo, kayaw ka o palimpong, nibisan kinsa, kaysa ako ngalan, dagang tao ang muanhi, na magingon, ako ang Mesiyas, o daghan ang malimbungan. Pinting daghana, anong magpahilad ng tao-tao, napahimingon nga, I am the Son of God! I am the owner of the universe! Ah! Maski common sense na lang, nailad mong po, kay grabe po ng 4 million kape ng sako. Nilayin si Kibuloy. Katuhuan ba po na siya ang anak sa Ginoo? Pulihan na lang niya ang papel ni Kristo, ni Jesus. Pero dagan yun ang nalimbungan. Kay matun pa sa another na mabasa nato sa Biblia, Matthew Kapitulo 24, versikulo 24, nga nagkanayon, kay manungha ang mga mini nga Mesiyas o mga mini nga propeta. Maghimo sila ang mga dagkong milagro o mga katingalahan aron pagpasalaag sa mga pinili sa Dios. Kung mahimo pa, oh, parehara na itong nakapropita si Lichot niya nakakita sa iyang pananawon nga niya. Oh, how true? So na, mga mini nga mga magtutudlo. Imbis na itinoon nga pagtulutan, naghimong iya ang pagtulutan. O, oh, gihimulbulan pa ang Biblia. Imbis kompleto nga Biblia, 73 books, gikuhaan o gunong. Gikuhaan o dili unong pito, 7 apocryphal books. 66 plus 7, that is 73.
Karong inyo mo ng kuhaan. Bot bang pasabot, ng pitong alibro walay labot, dilit ng pulong ni Kristo kay inyong kuhaon, tungod kay mabuking sa ilang pagpanudlo. Ayaw mo mapakikompetensya sa simbahan na tinukod ni Kristo, tinukod mismo sa Ginoo. Dayon, kitang tao makikompetensya, alisod na. Ikaw na yung mababag sa imong pangutana ni Ana. Pangutana, kung saan man ato sa pagila, ang matuod nga iglesia, ako nang gikaingon kaganina, na adunay upat katimaan, one holy, Catholic, and apostolic church. Upat. One. Una, panaghimusa. Holy, santa kong balaan. Ikatulo. Catholic, kung universal, makailapon sa tibuok kalibutan. Ikaw pa, apostolic, tungod kay apostoles, na panunod, gikan sa mga apostoles, na mao si San Pedro, ang unang santo papa sa simbahang katoliko. Okay, ang tuba, kung saan na ito pag-ila, mao na ito sa mga iglesia. Adunay upat na timaan, ang matuod na iglesia naghupot sa upat na mga timaan. Una, usa o panaghiusa. One, and there is unity kung panaghiusa. Una, usa o panaghiusa. Munang, mawita na sinugdanan. One Holy Catholic and Apostolic Church. One, una, usa kung panaghiusa. Kininang pasabot, na si Kristo nagtugod kung usa lamang ka iglesia, dili daghan. O niining mga iglesia, ana ang panaghiusa. Tanawa si mga Katoliko. There is unity. The teachings from the Pope, gikan sa Santo Papa, ngadto sa mga kardinal, sa obispo, sa mga kaparian. Muna kita ang centralize. Usa, wala nagkatibulaan kung unsa ng mga gimugna sa simbahan. Unsa nang gipanudlo sa simbahan, nagkahiusan si mga Katoliko. Adunay panaghiusa. So there is, kung sa pamilya pa, na ay family tree, na ay punuan, na ay sanga, na ay punga, na ay dahon, na ay gamot. Mauna siya. Pariha sa punuan sa kahoy, nga adunay gamot, nga ligon. Ang gamot, maubalaan. Maunga, mingbunga o sabo mga balaan. Daghan kayong mga santos ng simbahang Katoliko. May ngon pag itong isni, nga di mong tayo ako nga maestro. Unsa ka mong mga Katoliko, nga mga pagano, nga mong pirti man ninyong pagsinulog. Anang sa pagadihan kay, unsa na inyong gisinulog, nga sayo, gisayo ninyo ng santo ninyo. No! Ingon ko nga, sir, kanang pagsinulog, mauna siya ang pagpasalamat. Pasalamat festival, pasalamat na mong mga katawan, na itong mga katawan nga, adunay, balaan nga batang Jesus. Ang santo ninyo, balaan nga batang Jesus. Didingigon nga, sa kapagano nga, sir, sayo miniagdan since, no, pagpasalamat na. Fiesta sa Senyor Santo Ninyo January. Santo Ninyo balaan nga batang Jesus. Kung dili nang kay kana, napay mga kapistahan sa mga santos. Kung ang si mga Katoliko wala nang focus sa mga fiesta sa mga santos, kung dili nagpasinumog. Kay pasalamat ta, adunay mga santos nga ning barog ang Christianity. They are defending the divinity of Christ. Kay gani, si Santo Valentino, perteng dagana masyosin, Ma'am, Happy Valentine's Day! Wah, kay balo, unsa ng Valentine's Day? Tungon sa usap obispo nga nagpapamartir, nga, ning kasal, o mga lovers, kay sa una, panahon ni Emperador Claudius II, ang mga lalaki, imuon ang sundalo, panggubat! Tungon sa tawanan, bati tagugma, kaya ginoong gugma, mao siya, naning kasal sa mga nagkahigugmaay. Sa dihang ipatawag na siya sa unsa ka judge, sinugo sa Emperador Claudius II. Kay gani atong panahon, kung kinsay mangulo sa nasod, ipasimba ang pangulo ang Emperador. Dili ang Kristiyanong pagtuo. Muna na ay mga santos, umabot na diha sa ikaduhang atimaan sa pagkabalaan. Gani, sa ako nang gi-insert si Santo Valentino, mayingon pag yun ang judge na sinugo ni Emperador Claudius II. Kung makaayo ka sa kong anak na puta, mutuo ko ni mo. Sa dihang naayo ni Santo Valentino, bishop na siya sa una, na nahimong santos. Sa dihang naayo, dili sa iyang gahong ko dinigahong sa Ginoo. Naayo ang puta nga anak sa judge. O sa dihang ipriso na siya, nagningtunol og surat ang mong bata, Your Valentine.
Oh, mintuho ang Diyan. Hatod nga nasukupag yun si Emperador Claudius Kasikan. Ipatawag niya si Valentino. Ipatawag niya kay nagtungas siyang gusto. Giniliha pagkasal sa mga nagkahigupay. Pero sekreto nga nangasala, maong obispo. Ipatawag niya. Unya, sa diyang nangatubang na sila, si Santo Valentino, si Emperador Claudius Kasikan. Gi-convince pa ni Santo Valentino na into Christianity na mukuyo sa tribunawa sa Kristohanong pagtulunan. Pero nagdumili ang maong emperador kung sayang gibuhat, ipaputlan niyang ulo. Ipungutag ulo si Santo Valentino. Maunang na-martyr siya. Dili man siya musugot, i-convince na niya ang emperador na udawat sa pagtuo nga Kristyanismo. Wala ming tuming samot o kasuko ang maong emperador. O giingan niya si Santo Valentino, you should renounce your faith. Kinahanglan ni mong isurindin. Punoon ni mong imong pagtuo. Wala ming tugot si Santo Valentino. O iyang ipakamatian. Mas dawato niya nga patyon siya kaysa iyahang idumili ang maong pagtuo. He defended the divinity of Christ, which is Christianity. Mo nang gipungutan ng ulo si Santo Valentino. Oh. Okay, so padayon sa una nga timaan sa simbahan. Ang una o panaghiusa. Katulakbit lang to sa akong istorya. Muabot na sa ikaduha nga ba nga timaan nga mo ang huli kung balaan. So si Jesus nag-ampo sa Juan Kapitulo 17, versikulo 11 ang kanayon. Si Jesus nag-ampo. Balaang amahan. Bantay sila diha sa gawong sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Aron sila mausa ingon nga ikaw o ako usa lamang. So there is unity. From the teachings of Christ, there is unity. Nga miingon siya nga, balaang amahan, bantay sila diha sa gawong sa imong ngalan. So naay panaghiusa. Sa Juan Kapitulo 10, versikulo 16, nagkanayon, ako adunay ubang mga karnero, mawala may sakop nining tuwila. Kinahanglan na doon ko sila, nani o mamating sila sa akong tingo, o mahimo silang usa na lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Usa kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Look at the Catholic Church, nai usa ka magbalantay, ang Santo Papa. So nai kahiusahan. Naay panaghiusa, naay pangulo, kung naay mga sumusunod. So there is a succession of Pope na gikan ni San Pedro hangtod karon nga si Pope Francis sa ika 266 na Santo Papa sa simbahan Katoliko. Kining mga karnero nga giisgutan ni Kristo mao kini ang panon sa katauhan. Matud pa sa Salmo Kapitulo this is 79, versikulo 13 nga nag-ingon, unya kami ang imong katawan, ang karniro sa imong panon. Kung nakailaw ka mo sa inyong lider, kung sama nakailaw sa ako kaninyo. So, balaan si Kristo. So, adunay panon sa katawan, nga gipanguluhan, gipasundan sa usa ka nagdumala niini nga gitagaan sa otoridad ni Ginoong Hesukristo. Umabasa gayud ka na. Sa Matthew Kapitulo 16, versikulo 18 hangtod sa 19. Kaklaro, anak, na si San Pedro, sa ibabaw niya yung bato, tukuran ko ako iglesia. Ang sama ng iglesia, siya ang gitagang otoridad. No, nangulo sa simbahan, na yung unang santo papa sa simbahan Katoliko. Sa Buhat Kapitulo 20, versikulo 28 sa Latina Vulgata, nagkanayon, bantay ang inyong kaugalingon o ang tibuok turil. Diin gipahiduna kamo sa Espiritu Santo na mga obispo aron magmando sa simbahan sa Diyos. Gitagaan sa sagasa sa balang Espiritu ang nagdumala sa simbahan. Ang Santo Papa, ugnato na sa mga kaobispuhan. Pasalamat na nga na itinubyanan na otoridad nga gihatag ang Ginoo. Kung ang kanang mga parin sila na gitagaan gitong sagrahan na sila sa balang Espiritu nga modumala. From the sacraments instituted by Christ and gipanudlo sa simbahan. Dugang pa nga pagpasabot ang kahiusahan sa pagtuo na ang tanang mga sangkop nagtuo sa managsama nga pagtulunan. Efeso Kapitulo 4, versikulo 4, ngatong 5, nagkanayon, may usa lamang kalawas o usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaw, may usa lamang kaginoo, usa ka pagtuo. Naay usa ka pagtuo, naay usa ka ginoo.
So dili na tong sayangon ang kahiusahan sa balaanong pagtuo. Pagsimba, nagibilin ni Hinoong Hesukristo before siya nagpamamatay sa krus aron taluwas kitang mga makasasala. Gani, huwimon pagyod ang akong kauban na, no, kung may sister yun ka ma'am, na ang simbang katoliko, kinuot na simbahan ni Kristo nga gitugod. Ba't kung masamot ka mo mga katoliko, wala mga luwas na? No! Kaya simbahan katoliko, simbahan sa mga makasasala. Mahubitaw nga namin sakramento sa pagpangumpisal. Kaya maski ang Santo Papa, mahumpisal. Wala nagpasabot ng Santo Papa, Obispo, Cardinal, mga pari, wala'y sala. Mahumpisal. Kay no one is perfect. Kitang tanan makasasala. Dugang pangam na pagpanalipod, pagpamatuod, kahiusahan sa pagdumala, na ang tanan ng kahiusa sa pagpailawong sa makita nga Pangulo na gibilin ni Kristo. Base sa history that only in the Bible that we can say, Roman Catholic Church is the true church. Based on the history, World History of Philippine Edition by Sidney Page, 395, Catholics are united into one supreme head, the Pope at Vatican City. Na klaro mabasa nato sa kasaysayan that the church, the Catholics are united, nagkahiusa into one supreme head na mao ang Santo Papa na naa sa Vatican. Matthew Kapitulo 12, versikulo 30, nagkanayon, ang dili mo tabang ka na kung magpundok, magkatibulag, and that is true. Kinsa may wala ning tabang pagpundok, o katong naghimo ang ila ang pundok, nagpahilaag, nagpasilaag, nagpasalaag sa mga katauhan. Kanong imo mang gibungkag ang katauhan sa Dios, kana may pagtulunan ng Ginoo, gamok na ang kagimuha. Naghimo mang kagimuhang pagtulunan. So, according to the general history by Philip Van Nes Mayer's page 509, divisions among the Protestants early in their contest with Roman See, the Protestants became divided into three mutually hostile sects, Lutheran, Zwinglians, and the Calvinists. So sila na ang una nga ning protest sa simbahang Katoliko. O hantog isunda na dayon sa mga nagkadaiya nga mga simbahan kon denominasyon. Ang Iglesia Katolika naghubot sa kahiusa diha sa pagtuo pinaagi sa kredo o sa iyang sayahang ang katesismo. So na dunay gisunod na Catholic catechisms na ay hiniusang ang katesismo nga gisunod o kadunay kredo sa pagtuo. Kahiusa sa pagdumala, pinaagi sa iyang mga kaobispuan o sa Santo Papa. Kahiusa sa pagsimba, pinaagi sa iyang liturhiya. Di na ang pagbasa sa Biblia, ang pagsaulog sa mga sakramento o sa Santos nga Misa. Gani, adunay may ingon. Gani ka to si Mother Teresa of Calcutta, the modern saints na bago nga nahimong Santos sa 2004, kagikanonize ni Saint Pope John Paul II, naingon siya, Ginoo, pagkabalaan mo, kung saan ako magpasalamat ka rin mo, kung sa'y gitumag sa Ginoo, simba kada adlaw. Simba kada adlaw, usana ka na siya nga pagpasalamat sa Dios, ang pagsimba kada adlaw. Di na naa-sakripisyo. Ang pagsimba kada adlaw na naa-sakripisyo. Dili kay ikaw ang nagsige o simba, ikaw ang may mga dawan sa grasya. Kung dili, nakatabang usab, ikaw sa uban. Nga sila mapanalanginan, pinaagi sa mong sakripisyo nga imong gibuhat. Ikaduha, natimaan, holy, santa kumbalaan. Kung sa manang simbang katoliko, daghang mga santos na nahimo. Ubang simba, naduna ba'y santos? Wala! Kahit dili man balaan ang nagmugna sa mong simbahan. Ang simbang katoliko, gitugod sa usa ka balaan. Kay balaan ang punuan, balaan usab ang bunga. Daghang mga santos, o nagpaka-martyr sa simbahan, pagdipinsa sa kristano, sa kristyano nga pagtuo. Unya, maski pag inyo nang huting kayon ang kinabuhi sa mga balaan, wala na sila na martyr sa pinakasayon nga pamaagi, kundi pinakalisod nga pamaagi. Ilang gihalat ang ilang kinabuhi, gitagaan sila sa iya sa kaisog sa Ginoo na makigbatok o dipinsa sa balaan ng pagtuo.
Unang, ikaduwa nga timbahan sa simbahan, Santa Pumbalaan, Holy. Sa 1 Pedro kapitulo 2, versikulo 9 nagkalayon. Apan ka mo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pare o ang balaang nasod, ang iglesia balaan gumikan ini ng mga katarungan. Perting dagana, mga pastor, mga sakop sa Renay ng Leon, muingon sila, pare, ulay pare, mabasa sa Biblia. Kaklaro ala, nanay pare, sa Biblia, mabasa. O, una, na, mabasa ako sa 1 Pedro 2:9. Adunay pare, apan kamu mao pinili katawhan ang mga harianong pare o ang balaang nasod. Ang iglesia balaan gumika niini nga mga katarungan. Adunay pare. Adunay pare. Sa uban dili man nila pare, pastor. Kunya sa simbang iglesia Filipiniana Independente Consolidated Independent Church. Nga mao ay simbahan sa akong pamilya ang ilahang pare. Napo sila ay pare, pero pinasahit. Kay dili mas pare sa simang katoliko, lahi man nga pagkapare, kay naa mo sila ilahang pagtulungan. Mutuo man mo sa dili ako, binunyagan kay ko sa mong obispo nga apuhan sa Filipinista. Elementary pa ko nag-serve na ko sa simbahan, hangtod karon. O wago kahibalo, sa mong magservisyo sa mong gamay kapilya, hangtod na sa parukya, wago kahibalo. Kadili dai ko binunyagan sa katoliko. Napunyagan dai ko sa obispo na akong apuhan sa Pilipinista. O mao nang I volunteer myself to be baptized into the Roman Catholic Church. O dirigin ko na punyagan sa Immaculada Conception Cathedral. Immaculate Conception Cathedral Parish diri sa Ozamiz City. Nagpabunyag ko diretso without the permission of my family. Wala ko na nanghit. Kaya manangin ko dili mang ipotugutan. Mao nang kung maayo imong ibuhat, pagtuman kung ka na maayo. Aman kung dili ayaw tumana. And I think it is good. I volunteer myself na magpabunyag sa simang katoliko. Nawa ko na lang hit sa kong pamilya. Sa dihan sa kong paghuli. Kumana, kaya ko ning istorya. O gihignan ko manong nagpabunyag mga sa simang katoliko. Na humanang nagpabunyag sa ibong lolo, mga obispo. Ngano, tungod kay balaan ng simbahan. Magpabunyag ko, magpasakot ko sa tinuod ng simbahan. Dili sa simbahan na tinuod ni Gregorio Aglipay. Dili! Kinahanglan simbahan na tinuod ni Kristo. Masuko ba na ang tibok o ginsa na din ha? Masuko na ako, bahala na. Tungod kay tinuod ang simbahan, asa ko nagpasakot. So nagpabunyag ko. Mauna, si Kristo nga iyang magtutukod balaan o tinungdan sa pagkabalaan. Kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibukan niini. O kung balaan ang mga gamot sa kahoy, balaan usab ang bunga. Mayingon sila, unsa din ang paring magbisa? Nay, dako kayo na siya. Hustiya, gunitan. Niya, sa diyan ay konsagraran niya. Siya na po yung mukaon. Siya yung mukaon niya. Kunya, kanana, lahi ang kaon niya. Pero kanama ba, gibikas-pikas na na. Giipon sa uban ng hostia. Kung balaan ng Eucharistia. Unang ang unang tipig sa pan, balaan-balaan sa pang kinatibukan. Mauna siya, wala nagpasabot na panahon sa misa ang pare na nagkonsagral sa hostia na maurugin na iyang igunitan. Mao ay makonsagrahan kung dili ang tanan ng hostia. Unang adunay dako, adunay gamay. Kung balaan ang unang tipig sa pan, balaan sa pang kinatibukan. So mauna siya. Ang iglesia nagtutlo pa ngayon na ubalaan ng mga pagtulunan. Sa Jesus ni Mando, matod pa sa Biblia, Matthew Kapitulo 28, so versikulo 20, nga nagkanayon, tadluhi sila sa pagtuman sa tanan nga akong isugo kaninyo. Sugo ni Kristo, natudluhi sila sa tanan nga isugo ko kaninyo. Muna'y sugo sa Ginoo. Munang kami, mga laiko, mga sa FD, paningkamot yun may pagdipinsa sa simbahan. Kung ang mga santos may halad sa ilang kinabuhi ng sakripisyo, nganong dili man nato kaya, nganong dili man nato kaya nga dipinsaan, kung mo sakripisyo, sakta. Dili kita mahadlok tungod kay balaan ng simbahan. Ayaw kahadlok kay tungod kay balaan ng gahong sa Dios na ang imong gigamit, gamit ang gahong sa Dios. Dili ang gahong sa lain, kundi ang gahong sa Dios. Ang iglesia naghukot nga sa kahimanan sa pagkabalaan, nga mao ang mga sakramento na gitugon ni Kristo.
Isipa kami nga mga sunugoon ni Kristo nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios. Mabasa nga sa 1 Korinto, versikulo 4, kapitulo 1. Om, dugang paniana sa Juan kapitulo 15, versikulo 16, na nagkanayon ang iglesia mamungag mga santos. O gipinay ko mamuaron man lakaw o mamungag daghan mga bunga ng mulungkad. Klaro kayo, word na santos mabasa sa Biblia. Ang ubang simbahan ay santos, wala. Ang simbang katoliko na, o klaro nga na sa Biblia, sa 1 kapitulo 15, versikulo 16. Adunay mga santos, ang iglesia mamuag mga santos. O gipili ko kamuaron man lakaw, mamuag daghan, mga bunga ng mulungkad. Kung saan na bunga ang mulungkad? Siyempre, ang bunga ng balaan. Kung may nga sila dili tinuod ang simbahan katoliko, hangtod karon naabangan yan si Bang Katoliko sa kadaghan nga nag-VIP, sa kadaghan nga ming sulay paglumpag sa simbahan. Nalumpag ba ang simbahan? Wala. Tungon kay strong and foundation sa simbahan, dili siya matumpag. Talawang uban nga sikta nagkabahin-bahin. Mayon ka Filipinista, daghang PIC, Philippine Independent Church, nagkadaiya kanya proudly to present pagyod nga sila kunoy nagrehistro sa SEC. Proud pagyod kita, no? Proud yun ta. Proud yun sila. Sa Roma, kapitulo 6, versikulo 22, busa, may bunga ka mong ato kayod sa balaan. So, naay mga santo. Okay. The principal reason why the Roman state tried to crush the Catholic Church was a political one. The Roman government oppressed the people and ruled by force. Such government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. The Christians would not adore the state as supreme in all things, would not accept the emperor as God. Tungod kay sa politikanhong rason, nga kaniadto, kung kinsay nangulo sa nasod emperador mo ipasimba, dili ang Kristiyanong pagtuo. So mao nang nagpaka-martyr ang mga nangahimong santos, gigidipinsahan ang simbahan. Sa 1 Pedro kapitulo 1 versikulo 20, versikulo 16, pagbalaan ka mo kay ako balaan man. Sa Salmo 116, versikulo 15, nagkanayon, precious in the sight of the Lord is the death of His saints. So, balaan kayon ang pagkamatay. Saging kahalang doon ang pagpakamatay sa mga santos, mga balaan sa simbahan. Ganit, anaa sa pagampo ng animang Kristi, nga nagkanayon, suffer me not to be separated from thee. Tantong sa ako, Ginoo, dili lang ko mahilayo kanimo. Tungod ni Ana, dewato na to, ang maong kasakit, ang maong pagantos, dili lang ta mahilayo sa Ginoo. Kung mingon ta nga, paita mo ni Katoliko ta, ay kay gurmintit ang sawayong sauban. No! Dili na sahit! Dili na siya kasakit! Dewata ka na nga sakripisyo, o dibinsay ang maong pagtuo. Walang suffer me not to be separated from thee. Paantos ako, dili lang ako mahilayo kanimo. Balaan ba ang tanang sakop sa simbahan? Balaan ba? Dili. Kay simbahan sa mga makasasala. Adunay balaan na. Adunay na nga martyr ng imong santos. Adunay usab na naningkamot sa pagkabalaan. Apan wala usab kini magpasabot na ang tanan niyang mga sakop ubisan ang iyang mga pangulo pulos na sab santos. Dili. Tungod kay si Jesus nagtudlo na ipon sa iyang panon na nausab ang mga makasasala. Matthew kapitulo 13, versikulo 47, nagkanayon ang gingarian sa langit sa mausab sa usa ka baling nga gitaptap dito sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Tinuod na sama ni Ana ang simbang Katoliko nga adunay nagkadaiya nga sako. Dingon sila, grabe para mga Katoliko pala hukog pala inong grabing mga sugarol. Tinuod na wala nang gilibon sa simbahan. Dili kayo sa manang ato ang pagtuo nga maski makasasala kami. Uy, luwas kami! Sure ka? Mientras buhay pang tao, makasala. Munang adunay sakramento sa pagpangumpisan nga gibugna sa simbahan. Wala na lang pasabot nga kung Santo Papa, kung obispo, kung pare, dili na makasala. Makasala, gihapon kay tawanong ra. Apan adunay sakramento nga himuon, nga imuhang i-practice para din sa pagkabalaan. Wala isa ni Kuya sa Santa Iglesia ang masalay po niya mga sakop tungod kay ang iyang mission.
Jesus nga wala mo ani aron sa pagtawag sa mga matarong kundi sa mga makasasala aron sila maghinungsod. Anaka sa Mateo Kapitulo 19, sa Mateo Kapitulo 9 versikulo 13. Ang sibang katulik, wala na magdumiling magdawat. Ay, dili ko mudawat ni mo kay palahubog ka. Ay, dili ko mudawat mo kay kriminal ka. No! Wala na ginidaan sa sibang katulik mo. Everyone is welcome to the Holy Church. Welcome tang kanan, kasi unsa ka nga makasasala. Ikatulong atimaan, mao ang Catholic kun universal, pagka makailapon. Makailapon! Makailapon ba ang sibang katulik ko? Yes! Aduna ang simbang katuliko na tibong kalibutan. Matod pa sa Grego ay himen on Ecclesia Catholicis Lodairias kay Galalias kay Samarias. Aduna anak na sa buhat, no, ibi, kapitulo, versikulo 31. Sumabasa siya maski sa Grego nga Biblia nga himen on Ecclesia Catholicis Catholic sa Grego nga pinulungan. Ikatulong katulikan kung makailapon. Sa Lucas 4:14, nagkanay usab kay Fimi, ikelten Catholicis, Spirit Puro, Spirit Otto. So, the word Catholic, mabasa gihapon na sa Griego na Biblia. Sa Jesus mingon, usapan na ako pamuhanto sa tanang katawan, sa tibuong kalibutan, ugimuha sila na akong mga tinunan. Munyagi sila sa ngalan sa Mahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, ug tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugot kaninyo. O ginumdumi, ako maguban kaninyo kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Anaka na sa Matthew Kapitulo 28 versikulo 19 hangtod sa 20. Ang Ginoo maguban ka nato hangtod sa katapusan. Sugod pa lang sa sinugdanan, hangtod karon o sa gihapon kohon. Dili kita biyaan sa Ginoo. Ana siya kanunay maguban ka nato. Mao nang panalipdan, kinahanglan nga strong ta sa tong pagtuo. Dili kay gayayo nang kita buhaton usab nato. Not only faith but also an action. Ato ang kananaang imuon ang sakramento sa simbahan. Kung atong sundon ug unsang gitudlo sa simbahan. Katulika sa dapit. Panlako ka mumadto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. Mao nang universal pagka makailapon. So ang simbang katoliko na tibuok kalibutan. Katoliko. Katulika sa pagtulunan. Tudloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong isugo kaninyo. O katulika sa panon, sa panahon. Ako maguban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ikatulo, gihapon mao ang universal kung katulika pagka makailapon. Catholic sa umaabot, mabasa nato sa Isaiah 2:2 nga nagkanayon sa umaabot ng mga adlaw ang bukid di na himutan ang templo mahimong labing taas sa tanan daghang kanasuran magambahan sa pag-adto dito o mao na ang Vatican. So ang lungsod na himutan sa bukid mao na siya riha. Tinood ang pangulo sa simbahan ang nagdumala ni ini ang Santo Papa anaa sa Vatican. O universal tungod kay makailapon na atibong kalibutan. O naabot din sa Pilipinas, pinaagi sa mga Espanyol. Mabot rataan na diha niya. Aniha ang mabasa, Iglesia Katolika, ang kinatibukan ng termino, nagigamit pagpasabot sa kapunungan, nagitugod ni Kristo, o ipadanaan, o nagipadanaan sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. So, sa adlaw sa Pentecostes, ipadanaan sa banaan ng Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. So, ang Pentecostes, that is 50 days after the Lenten season. Namoto ang Pentecostes, mo na siya, the birth of the church, mo na ang birthday sa simbahang katoliko, kanang Pentecost Sunday. Na ipo na siya si Quinta Kadlawman sa Holy Week, human sa Biyernes Santo. Okay. So, mao kini ang kapulungan sa mga magtotoo na nahiusa o busa o bispo sa Roma o busa, gitawag usab kini o Romano Katolika nga simbahan according to the Book of Grolier's Encyclopedia, Volume 5, page 106. So mabasa sa history, sa mga referensya, ang simbahan katoliko nga tinuod na simbahan. O sa lain pa
na history sa reference book na atong mabasa sa International Encyclopedia Volume 15, page 520. Kanag kanayon, ang Iglesia Katolika, adunay duha ka kinaiya, tawhanon o Diyos nun. Sama kang Kristo nga iyang magtutukod. Sama kang Kristo nga, adunay duha ka kinaiya, tawhanon o pagka-Diyos nun. Simula na usap ang simbahan. Nga ang Iglesia Katolika lamang ang miila ni Pedro nga Pangulo o padayon nga ginumalahan sa iyang mga sumusunod. Makita nato sa lista sa ulay bukto nga kutay sa mga Santo Papa nga nagsugod ni Pedro, that is true. There is an unbroken succession among the Pope. Dili maputol nga yugto sa mga, dili maputol nga nakutay sa mga Santo Papa. There is a succession of soul. Mayingon ang uban. Musa man yung Santo Papa, minog na lang man yung minog na araman ang Simbang Katoliko. No! Dili na kay minog na, mugna lang ang Simbang Katoliko. Mungunay gitagahan kuturidad sa Ginoo nga nagsumingkad ni San Pedro. Adunay Santo Papa nga gitagahan ang kuturidad mismo sa Ginoo. Kaya kinsa man ang wala gitagahan kuturidad nga nagpaka-uturidad. So, si Pedro nga taga Bethsaida sa Galilea, prinsipyo sa mga apostoles, ang unang papa nakapuyo sa unang panahon sa Antioquia, o nga nakapuyo sulod sa 25 ka tuig sa Roma, diin gipatay siya nga na martyr sa tuig 64 o 67 Anno Domini. Mabasa ka na sa World Almanac 1963 edition, page 298. Taga-asa si Pedro. Ang gihingan lang, nasa siya nagpuyo na martyr si San Pedro. May matuod pa gayon ang usang kalibro nga ang Information Almanac 1968 edition, page 296 nga nagkanayon. May matuod na si San Pedro mao ang unang papa sa Iglesia Katolika o una sa tanan niyang mga Santo Papa. Niyang anong mingon man ang uban na inimbento si Bang Katolika ang Santo Papa? Mugna lang, no? Adunay kapasikaran ang Santo Papa sa mga referensya. Ikaw upat ko na apostolika kay nagsumikad sa mga apostoles. Gikan sa 12 ka mga apostoles, chief among the apostles si San Pedro. Apostolika. Okay. Usa kini kadili malalis nga tinuod na ang buktong iglesia nga makasubay sa iyang kasaysayan ngadto sa panahon sa mga apostoles. Mao ang Iglesia Katolika. Mabasa sa Encyclopedia Micropedia Britannica Volume 8, page 664. So, tinuod ang isunti sa Biblia sa Hoc, Kapitulo 8, Versikulo 8, nga read the history and see. Basaha ang kasaysayan ng tanawa. And that is true. Na, mabasa nato sa referensya ang Simbahan Katoliko na tinuod anaal sa kasaysayan. Kaya anong magdumili pagayon kita? So, nagsumikat sa mga apostoles. Hindi, ikalip ko. Biblia ang referensya, makapamatuod na tinuod ang Simbahang Katoliko. So, kininagpasabot na ang matuod na iglesia adunay walay pugto kaputay sa iyang mga pangulo na nagikan sa mga apostoles. Ang mga apostoles gihimo ni Kristo na mga pangulo sa iyang iglesia. Efeso Kapitulo 2, Versikulo 20, nagkanayon, gitugod ka mo diha sa sukaranan na mao ang mga apostoles. Oh, kaklaro, ana. Diha sa mga apostoles, San Pedro. So, dili masayang, dili na itong sayangon ang mga sakripisyo. Pagtulunaan, mabalaan. Kung sila gisuluban ni Jesus sa gahong sa pagtungo ang mga apostoles, sa pagdumala o pagbalaan, ingon nga gipadala ang kusamahan. Ako sab nagpadala kaninyo. Juan, Kapitulo 20, Versikulo 21. So, gitagahan ang otoridad ang simbahan sa pagbalaan. Kay balaan ang tinungdan gikan sa 12 apostoles, balaan usab ang pagtulunan o ang mga bunga niini. So naa kita'y chance nga imong mamahimong santos. Ano na kita'y chance? O dili lang kay mga ambisyon ta kung saan ang klaseng ambisyon nga tawhanon. Libre po ng mga ambisyon nga mahimong santos. Mapariha sa mga apostoles kay kabahin man na sa misyon sa atong pagkabinunyagan. Ang pagtudlo sa pagtulunan ni Kristo. Matthew Kapitulo 16, Versikulo 11, hasta sa 9. Ikaw, Pedro, ibabaw ninyong bato. Tukuron ko ang akong iglesia, umaski hanggang haan sa haris,
dili makabuntog niini. Dili makabuntog. Tanawang simbang katolik mo nabuntog, nagitabangan o pila ka tausan sa denomination? Wala! Kay ligoon ang pundasyon. Bisan pag-insay mo ataki, sukat pa kaniadto sa politikanon nga rason sa mga emperador nga nangulo sa nasod. Wala nila nabuntog ang simbahan. Kay simbahan nga balaan nga tinukod ni Kristo. Monang matod pa sa pasugo, gula July nga to sa August, pasugo, diha sa pasugo magazine, nga nagkanayon, bisan ang kasaysayan sa kalibutan, nagpakita sa direkta nga kadugtungan sa panahon, tali sa Iglesia Katolika, o sa mga apostoles, o kini muhatod sa paghukom, nga ang Iglesia Katolika mao ang matuod nga Iglesia nga tinukod ni Kristo, na naa sa pasugo magazine sa mga Iglesia ni Manalo. Iglesia ni Kristo, nagpamatuod. Kung gamito na, supalpal na gihapon sa pagtulunan na dili mao. Kaklaro anak na nagumikan sa mga apostoles, tinuod nga Iglesia, ang Iglesia Katolika. Tinukod ni Kristo, daghan ang makapamatuod. Unya, mudapig sa mga pagtulunan, dili. Nagtuba ni nun sa tinuod ang mga pasukong magasin. Matthew 16:18. Ina almanak, dato kipa wi al hadi kaipa. Ipahimutang ni Jesus ang Iglesia sa bato. Alam nga naman magtugod ang balay. Kung saan man ang magtugod ang balay, ang nilistrong ang pundasyon, di mahumpag rapit na. Kung nilipatinod ang simbahang katoliko, ay duway rang nabungkag sa kadaghang nagluto sa simbahan. Ipahimutang ni Jesus ang Iglesia sa bato. Matthew 7:24 ngadto sa 25 nagkanayon. Busa ang tanan nga nakadumog sa akong isulti kung nangtuman ni ini may sama sa sakataw nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay sa dihan sa bato wala matumba kay natukod man sa bato. Bato ang termino nga gigamit. So nang pasabot nga ligon ang pundasyon. 1 Timoteo 3:15 panimalay sa Dios nga mao ang Iglesia. Sa buhi nga Dios ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Biblia sa Kristuhanong Katilingban, Matthew 28:19 hangtod sa 20. Nagingon niyo si Kristo, ako magawan kaninyo hangtod sa katapusang mga adlaw. Asa gitungod ang Iglesia? According to the history of the Roman Catholic Church, began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They are followers of Jesus Christ. According to the Book of Knowledge Encyclopedia, Volume 16, page 287, mao kana ang Pentecost Sunday. Nga, gitugyan ang balang espiritu sa 129 ka mga tao nga nagkahiusa ni Antong Dapita. Buwan 8-1, nagkanayon ni Ana Gayong Adlawa, nagsugod ang pabintas na pampanglutos matok sa Iglesia sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Hudiya o sa Samaria. So ning sumbang ang Jerusalem. So nakigbatok sa simbahan. Romana. Kay nganong Romana man sa grabe mo simbang Katoliko nganong Romana man gyud. Lucas 24:47 nagkanayon. Ug nga sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala gitinahanglan isang iyang ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem apan sa Juan 1:11 apan wala sila mudawat kanila. Una mudawat ang Jerusalem, una miadto sa Roma. Matthew 22:43 ang gibariya ni hatag sa laing nasod nga makahatag og bunga. Anak sa Biblia, nga ang ginharihan ni hatag sa nasod, nga makahataw o bunga. Mabasa sa Biblia, Buhat 23:11, ingon nga nagsaksi ka kanako sa Jerusalem, musaksi ka usap kanako dito sa Roma. Unang Roman Catholic Church, kaya naabot sa Roma, ang pagtungong Katoliko. Because that is universal pagkamakailapon, nasangyaw sa tibuok kalibutan. Roma, Kapitulo 1, Versikulo 7, at 8, nga nagkanayon. Busa, sutihan mo kamong tanan diha sa Roma, nagihigugma o gitawag sa Dios, aron mahimong iyang katawhan, hatagan unta kamong grasya o kalinaw sa Dios, nga atong amahan o sa Ginoong Jesucristo, una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Jesucristo, alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan, ang inyong pagtuo.
nasangyaw sa tibuok kalibutan. So tinuod ang ipanunlog ang isulat sa Biblia, ang ubang sekta, na lukob ba na sa tibuok kalibutan? No, i-research ninyo na lukob pa. Kamunalay tubag. History, the first Catholic Mass in the Philippines was held on March 31, 1521. Kabalog yung kwari, nag-isang libro. Sibika at kultura, elementary pa ko. Yan si Magilan. Ang gumikan sa mga Espanyol, na Espanyol ang mga kaparihan, ginala ang Kristiyanong pagtuo sa Pilipinas. That is Easter Sunday, March 31, 1521. Easter Sunday, fiesta sa pagkabanaw sa Ginoo. It was said by Father Pedro de Valderrama. Maski sa sibika at kultura, history in the school naging istudyan sa mga estudyante o kapil na kuwana na ang Kristiyanong pagtuo, Roman Catholic religion, ginala sa mga Spaniards dito sa Pilipinas. So, unang Pedro, uno, Asia. So, na-Asia ang Pilipinas, ang Hudisanko, sa Asia. Buhat, 27-2, milawig sa Asia. Sumian ni Riris Pilipinas, nasakop sa Asia, unang makailapon. Pasalamatan sa mga Espanyol, maparing ani-ani din eh. O, nakaapitan sa mga Kristiyanong pagtuo. Uban pa nga mga pagpahimuka at pagdipinsan sa simbahan, mga kasaysayan. Concise Edition, Webster's Reference Library, Encyclopedia, page 276. Nanag ka na yun. Founder of Christianity, the New Testament records that he was born in Bethlehem and the son of Joseph and Mary, and that is Jesus Christ. Nalalang sa balaang Espiritu Santo, matod pa sa mong kauman ng maestro, adunay igsoon si Jesus, na mao si Judas, anak ni Jose ug ni Maria, ningiyon ko, no! Siya tinuod na, ma'am! Kaya mabasa na sa Biblia. Kung imong mabasa na, sir, pabasa ako. That is a myth. Mugna-mugna lang na na istorya. Kaya wala igsoon si Jesus sa unod na o sa tawanon. Kaya bunga siya sa Espiritu Santo. Lalang sa Espiritu Santo. O wala siya ilain igsoon. O wala may anak. O lain si Maria o si Jose. Nga Judas. Judas ang ngalan. Na ako no. Anak ni Maria o ni Jose. Igsoon na Jesus. Inkusamta ang Biblia nila na siya literal. Kaya sa unod nun kung sa tawanon wala igsoon si Jesus. Kaya lalang siya sa Holy Spirit. Siya lang ang lalang sa Espiritu Santo. Gagipanan po ni Birhin Maria. Kung ang nakabutang sa Biblia, mga igsoon ni Kristo, wala na nagpasabot. Nga igsoon sa unod nun dili, managsoon kay kitang tanan. Minugna sa Ginoo anak sa Dios. Pero ang lalang sa Espiritu Santo sa Jesus, gagipanan po ni Birhin Maria. Lain pa nga mga kasaysayan, the Philippines, a unique nation, by Sonia Enside and Gregorio Enside, page 123. Nganag ka na yun. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Founded by Jesus Christ in Palestine. Mabasa sa referensya in history. Kaklaro, anak. So, tinungo lang simbahang Katoliko. Dili gina siya ipanghimakak. Maski gani, ako mga kaubanan sa layan ng pagtuo. Sige, i-research. Pagtuo na may Google, na may mga reference book history. Beh, kinsa'y nagtuukod sa simbahang Katoliko. So, gani ko kinsa'y nagtuukod sa simbahang Katoliko. Kaysa'y mong pundok ako makatugan kinsa asa o ganun saan natukod. Kinsa'y nagtuukod sa simbahang Katoliko. Ang kamatuuran sa kasaysayan, nga na, naglaking usap sa pagtuon sa Biblia, wala na siya nagkatibulaan, nagkahiusap. Mutubaan sa tinuod, dugang pa nga pagpamatuon sa kasaysayan. According to the reference book, International Encyclopedia, Volume 15, page 520, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. So, gidefine sa mga libro, both human and divine, ang simbahan sa mga usap sa nagtuko niya si Kristo. Adunay duha ka mga adunay duha nga gidala niya nga ang factor, ang pagkayuman, o ang pagkatao, o ang pagkabalaan. Imuna na usap ang simbahan, adunay tawhanon o pagkabalaan nga hiyas. Suporta pa sa kasaysayan sa reference
book by World History by O'Brien, page 138, nagkanayon. The principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. It forbade the Catholic Church to exist. In the year 64 to 68 AD, Nero started the persecution of Christians. Kaya dili gusto si Nero, Emperador Nero, na maghalin ang Christianismo sa maong lugar. Maunang gusto niya na ipahunong ang Christianismo, ipahunong ang pagtulon ng Katoliko. Maunang daghan ang nahitabo. Gikan niya ang persecution na pasimbahon tungkol kay siya Emperador o dili mutugot ang mga sa unang mga Kristiyano kaniya itong panahon. Gikulong sila sa usang kumpawa, doon ay dagpong mga liyon. Huwag nag-angpo sila. Mas kisili nila nga kanon of mo, paamon sila sa liyon kaysa pasimbahon sila sa emperador na maosinero. So mga siya political one ang usa sa mga hinungdan na naay mga persecution kuna pagpasakit sa mga unang Kristiyano kaniadto. Niya pa'y pagdapig sa kasaysayan from the book, New Book of Knowledge, volume 16, page 287. Nagkanayon, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Nagsugod sa Jerusalem almost 2,000 years ago. Pinakakaraan, pinakauna. Mga pagluto sa simbahan sa unang siglo ni Emperador Nero sa 2864 Anno Domini na nagluto si Emperador Nero. Sunod, ikaduha nga ng lutos si Emperador Domitian sa 295 Anno Domini. Muna ikaduha nga pagpanglutos. Ikatulo, sa 180 Anno Domini, panahon sa paglutos ni Emperador Trajan na ang mga nabiktima mao, si Pope Saint Clemente, Simeon Bishop of Jerusalem, and Saint Ignatius of Antioch Saint Ignatius of Antioch. Sunod nga pagpangluto sa tuig 167 AD na ang biktima mao si Saint Polycarp and Saint Pothenos mao ang pagpanglutos nga gibugna ni Emperor Marcus Aurelius. Next, Emperador Septimius Severus sa tuig 202 Anno Domini. Siya'y sunod nga ng lutos ang nga na biktima mao sila sa Saint Clement of Alexandria, Saint Iranios, Saint Perpetua, Saint Felicitas at Carthage. Lain mga pagpanluto sa mga unang Kristiyano kaniadto si Emperador Maximus Thrax sa tuig 236 Anno Domini na ang nahimong biktima mao si Pope Pontian and Anteros nga giputlan og ulo. Tungod sa pagdapig o dili kayang i-renounce ang faith sa balaan nga pagtuong Katoliko. Gisundan pagayon sa pagpanlutos ni Emperador Decius sa tuig 250 Anno Domini na ang biktima mao kini nga mga santo si Saint Agatha o si Saint Apollonia. Na makita nato daghan kaayo ng luto sa simbahan. Hantud karon na buntog ba ang simbahan? Wala. Wala na buntog. Ang mga unang Kristiyano, ang mga naunang martyr sa simbahan, gitagaog kaisog sa Ginoo nga paglaban sa balaan ng pagtuo, paglaban sa Kristiyanismo, Kristuhanong pagtuo. O kita karon, isa lang ang simbahang Katoliko, wala lain-lain. One Holy Catholic and Apostolic Church, usa, balaan, universal, Catholic, Apostolic, gikan sa mga Apostolic na simbahan. Kinahanla na ito nga dipinsahan. O atong i-practice ang balaan ng pagtulunan. Kaya adunay gibilin si Kristo, mga igsoon ko diha ni Kristo, salamat sa inyong pagpaminaw. Nindot ni nga idayalugo sa pagtuo. Kaya atong mabalansi-balansi, mabansay, kung makahibaluta sa mga impormasyon na ngayon itong makatunan. Dili lang kay ako, I am a teacher, I am also a student. Maski mas ako kabisi mo, kahit niyo ko higayon. Di wala ko nag-ingon ngayon kung sundo.